basahon ang atong mga sitas, atong makita din sa Esther, Kapitulo 7, versikulo 1 ngadto sa 10. Inyong makita sa screen, ug atong dunganon kini pagbasa. Busa ang hari ug si Haman miadto sa kumbira ni Reyna Esther. Sa ikaduhang adlaw samtang nag-inom sila og bino, ang hari miingon pag-usab kang Esther, unsay imong hangyo, Reyna Esther? Ihatag kini kanimo ug unsa man ang imong pangayoon, bisan ang katunga sa akong gingharian kini matuman. Unya si Reyna Esther mitubag, kung ako nakakaplag og kahimuot diha kanimo sa imong pananaw o hari, ug kung kini makapahimuot sa hari, ihatag kanako ang akong kinabuhi sa akong pagpahangyo ug ang akong katawhan sa akong pagpangayo. Kay kami gibaligya ako ug ang akong katawhan aron laglagon, aron patyon ug aron puuhon. Kung kami gibaligya pa lamang nga ingon ng mga ulipon, mga lalaki o mga babae, magpakahilom unta ako, kay ang among kasakit dili ikatandi sa kadaot sa hari. Unya siring aswiro mingon kang Reyna Esther, kinsa ba siya og hain? Ba siya nga naghunahuna sa pagbuhat niini? Si Esther mingon, usa ka kabatok ug kaaway, kining daotan nga Haman. Unya si Haman nahadlok sa atubangan sa hari ug sa Reyna. Ang hari suko nga matindog gikan sa kananan ug miadto sa tanaman sa balay sa hari. Apan si Haman mipabilin aron sa paghangyo sa iyang kinabuhi kang Reyna Esther, kay nakita niya nga may dautan nga ginuuna batok kaniya ang hari. Unya ang hari mibalik gikan sa tanaman sa balay sa hari ngadto sa dapit diin sila nag-inom sa bino, samtang si Haman nag-akbo sa sopa diin didto si Esther. Unya miingon ang hari, iya ba di ang panamastamasan ang Reyna sa akong atubangan dinhi sa akong kaugalingong balay, samtang ang mga pulong migula sa baba sa hari? Iya ba di ang panamastamasan? Ilang gitabunan ang naong ni Haman. Excuse me. Unya si Harbona nga usa sa mga eunuko nga nag-alagad sa hari mingon, dugang paniini ang bitayan nga 50 ka metros o maniko ang gihabugon nga giandam ni Haman alang kang Mardukio. Kinsang pulong nagluwas sa hari. Nagbarog dito sa balay ni Haman. Ug ang hari mingon, bitaya siya niini. Busa ilang gibitay si Haman sa bitayan nga iyang giandam alang kang Mardukio. Unya ang kasuko sa hari na poy-poy. Magampo ta mga igsoon, ato iduko atong mga ulo. Langit ng Amahan, salamat Ginoo Lord sa imong kaayo sa among kinabuhi. Salamat nga imo kaming gidala din hinapita Ginoo din sa sanctuary Ginoo God Lord. Salamat Ginoo God Lord nga ikaw gayud Ginoo Lord God ang nagiya kanamo, nagatudlo. Kausab naghatag Ginoo Lord God og proteksyon nga makabot kami dinhi nga hapsay ug malinawon. Lord, nagampo ako Ginoo Dios sa imong balaang espiritu, magatudlo kanamo, magahikap sa matag usa nga kasing-kasing, maghatag kanamo og kaalam nga sa among pagpamati Ginoo sa imong balaan nga pulong kami makakat-on ug amo kini maikinabuhi Ginoo God Lord. Nining kapunon ikaw lamang umulian sa tanan dungog himaya pagdayeg og pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Ginoo ug manluluwas. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. Tingali o kasagaran nato nakaila gayon ining imahe nga naa sa screen atong tan-awon. Unsa man gini? Di ba ilado kay ni nahibalot ani Statue of Liberty, no? Bisan pa man og wala ta kadto sa United States, ang maong imahe mao gyud ni siya ang gitawag nato og Statue of Liberty. Ug ngadto sa dapit sa Alabama, adunay usa ka monumento sa usa ka babaye nga ginama sa puting marmol nga naglukdo og dakong panaksan, naglukdo. Tama anang nasa screen. Nga adunay mananap sa ibabaw niini, no? Ug ang nakasulat sa plaque nini nagingon sa English, in profound appreciation of the boll weevil and what it has done as the herald of prosperity. So atong hubaron sa Cebuano. Sa lawom nga pagdaig sa boll weevil o kung unsa ang nahimo niini, isip minsahero sa kauswagan. Mga igsoon, ang boll weevil usa ka mananap nga lumad sa Mexico.
Apan sa panahon sa 1915 o 1915, kining klase sa hayop mitumaw ngadto sa Alabama. Ug pag-abot sa tuig 1918 o 1918, ang mga mag-uuma nagka-problema kay nagkawala o nangawagtang na, nangadaot ang ilang mga tanong nga gapas. Tungod ining mga insekto, kining bullweevil, nahurot. Ug wala gayud sila nahimo. Wala sila mahimo, wala sila nahimo. Ang industriya sa gapas na alkansi, dako kay sila pag alkansi, minilyon mga dolyares tungod aning paghitabo nga kining mga insekto mao ni nagdagdangan, no? So pangutana, nganuman nga naghimo man sila og monumento sa pagpasidungog nining maong mananap. Nga sa ato nang nasugid, mao man nakadagdangan, nakahurot man ni silang tanom, pati gayon katong gapas. Nakadaot kayo sa ilahang industriya. So, tungod kay ang bullweevil nga mananap nahimong sinugdanan sa dakong kausaban. Ato ning makita sa dagan sa ato ang sugilanon. Nakahimo og dakong kausaban sa industriya sa pag-uma sa Alabama, no? Sa 1916, si H.M. Sisson siya ni nakasaksi ni sa mga hinahitabo. Nakakita sa panghitabo og sa iyang panaw ngadto sa Virginia ug North Carolina, si Sisson nakakaplag nga ang mga mani, peanuts kang mani, nga panahon, nga pananom, dili apektado sa bullweevil. So dili di ay ni sila mukaon aning mani. So dili sila makadangan. Og nagdala siya og mga liso nini pagpauli niya. So nagdala siya og similya. O kini iyang gibaligya ngadto sa usa ka nagkalisod nga mag-uuma. Kini usa ka mag-uuma ba igsoon, mao ni ang mag-uuma nga nagtanom ni gapas nga gihurot og kaon sa bullweevil, mao in taon nga nahurot na alkansi, dako pa kay siyang utang. Ug ang mag-uuma iya kining gitanom ug ang iyang ani siya nakabayad sa iyang mga utang ug anaa pay nabilin siyang ginansya. So tungod nining gihimo ni Sisson, nagdala siya liso sa mani, gipatanom nining mag-uuma nga nagkalisod tungod sa nahitabo. Sa iyang pag-ani niini nakaginansya pa siya. Nakabayad pa gyud siya sa iyang utang. Ug mikaylap kining maong balita sa maong lugar, ug ang mga mag-uuma sa Alabama misugod usab sa pagtanom og mga mani. So nagsugod na sila. Kay dili magyud kanon ining maong insekto. Ug sila nahimong pinakadakong producer sa mga mani sa nasod niadtong panahon na. So gikan sa pagkawala tungod sa mani, tungod sa bullweevil, nakakaplag sila nga maayong pananom nga dili kanon ug mao ni nakaluwas sa ilahang kahimtang. So mao ni sa 1919 usa ka lokal nga negosyante ang nakaunaw na nga maghimo og usa ka dibuho, design, no? Isip pasidungog sa panghitabo nga nagdala og katalagman apan nahimong sinugdanan sa dakong kausaban. So mao ni ang pangutana to ganiha ngano man nga naghimo man sila og monumento sa pagpasidungog niining maong mananap. So sa sugilanon atong nakita nga dako kay kausaban ang nahimo. So mao ni gihimuan niya og monumento. Ug kun giunsa pagkat-on sa mga tawo sa pagpaigo sa panahon sa kalisdanan ug ang mga butang nga bati nahimong nga puslanon. So atong makita grabe gihugpaan sila nining maong insekto. Unya mao'y nakadaot sa ilang mga pananom. Pan mao hinoy nagdala nila og dako kay kausaban. Mao kana ang usa ka sugilanon nga makita ang dakong kausaban sa panghitabo. Ug mao usab kini ang ato makita sa basahon sa Esther. Atong tan-awon sa Esther kapitulo 9. Matud pa niini. Sa ikanapulo og duha nga bulan nga mao ang bulan sa Adar, sa ikanapulo og tulo ka adlaw sa maong bulan, sa diha nga ang mga sugo sa hari ug ang iyang balaod hapit na matuman. Sa adlaw gayud nga ang mga kaaway sa mga Hudiyo naglaom nga maghari kanila. Apan na usab katong adlaw kato sa adlaw nga ang mga Hudiyo naghari niadto mga nagdumot kanila. So sa bersikulo 9, sa kapitulo 9 bersikulo 1, adunay pagkabalin, adunay dako kay kausaban. Na usab ang panghitabo ug nasayod kita nga ang nagpatibabaw nini mao gayud ang kabubuton sa Dios. Mutuo man na magigsuon. Way kausaban nga mahitabo sa atong kinabuhi kun dili kabubuton sa Dios ang nagpaluyo niini.
magagmay man kini umadako. Ug siya gayud ang hinungdan sa kausaban, kay siya man ang Dios sa mga kausaban sa panghitabo. Ug mao kana ang title sa atong sermon karon, ang Dios sa mga kausaban sa panghitabo. So mao ni atong paghisgutan. Sa miagi nagisgot kita sa kapitulo 5 ug 6 sa Esther. Diin atong nakita si Haring Asuero ug kamong nakasunod nga dili siya makatulog ug wala siya makatulog. Dunay naghasol siguro sa iyang hunahuna. Ug ingon ta dili mahinungdanon kayo ning mga panghitabo o maong panghitabo apan kini nakapahimo sa mga kausaban sa panghitabo sa sugilanon. Katong dili pagkatulog sa hari, mauno ito'y twist, mauno siya ang turning point, mauno ito'y dako kayong kausaban nga nakapahitabo, na nahitabo sa maong sugilanon. Ato sa makita, niining higayon na nga si Haman, kining pangabaga sa hari, ikaduhang kaman sa hari, nagplano sa pagbitay ni Mardoqueo. Sa atong hibaluan kani si Mardoqueo, igagaw ni Esther, mo nagpadako niya, ug naa ni siya sa palasyo. Usa ni sila ka mga Hudiyo, apan takuban lang ni sila, wa pa sila magpahibawon ini. Pan makita nato sa dagan sa sugilanon nga sila nahibalo, ug nagpahibalo gid sila silang kaugalingon, nagpaila sila. Apan daw sulagma nag-abot sila sa hari, ug ang hari nangayo og tambag niya kun unsa ang angay buhaton sa tao nga pasidunggan sa hari. Apan sukuhay sa pangagpas ni Haman ang gipasidunggan si Mardoqueo. So og ninyo na tuog ang istorya mga igsuon, kani si Haman nagplano ni siya nga patyon niya si Mardoqueo tungod kay wala gini siya mo tahod kaniya. Ignig-agi iyang paludhon apan dili siya tungod kay kini si Mardoqueo usa ni siya ka Hudiyo. Dili ni sila mo bow down og mga tao kay Dios raman ang ilahag yon nga gituan ilang gisimba. So mao ni usab ang pagkahitabo nga nisulod ni ani si Haman haron mananghid sa hari nga iyang ipapatay o iyang patyon si Mardoqueo pinaagi atong pagbitay, no? Apan mao ni gingon dinhi nga apan sukwahi sa pangagpas ni Haman ang gipasidunggan kay si Mardoqueo, kay siya nagdahuman nga siya ang pasidunggan sa hari. Ug si Haman mismo ang mibuhat sa tanan niyang gisulti. Kung wala mo makasubay nini mga igsuon, ato ning makita dito sa ato ang website sa livingwordnra.com. So atong lakbit sa isay nining ato ang sugilanon, balik kini si Mardoqueo, nagplano gini siya og pagkalaglagan sa mga Hudiyo. Una si Mardoqueo, dayon ang tanang mga Hudiyo. Unya kani si Queen Esther usama sa ni Hudiyo, so apil siya sa plano. Unya ang kani kini si Haman, nagplano gid pagpatay ni Mardoqueo. Unya kani si Queen Esther, kay Hudiyo man ni siya, maapil gini siya yun. So ang iyang plano, nagdungan siya, pagsunod niya dito sa hari, ang hari atong panahon na kinahanglan og tambag, nangutana siya, unsay buhaton nato sa tao nga akong pasidunggan. Sa iyang nauna, siya yun, way lain. So, nakurat siya nga ang pasidunggan di ay way lain kundi si Mardoqueo. So, tataw og klaro nga atong nakatunan sa miagi, nga adlaw dili mahinungdanon. No? Nga daw dili mahinungdanon ang mga panghitabo apan kun atong tan-awon ang Dios kanunay nga nagpanlihok bisan sa atong mga matag adlaw nga atong gibuhat, no? Makaingon ta nga wala kayo gipulos, dili kayo dako ug gibugaton, wala hinungdan apan hinumdumi mga igsuon nga di ta kalihok ug way Ginoo. Bisan pagamay nga butang atong himuon kana nakakita ta ato gina siyang mahibaluan nga ang Dios nagpaluyo ni anang tanan. Ang mga higayon nga daw sulagma kana atong gitawag og sulagma sa Dios dili kini sulagma tungod kay ang iyang kabubuton kanunay nagapadayon ug mao gay matuman sa atong kinabuhi. Mao mga ingon tag timing, swerte. Busa isip mga Kristohanon wala gayo sulagma o swerte. Ang tanan panghitabo ubos sa pagkasoberano o soberentiya sa ato ang Dios. Wala dili masuprisa ang Dios tungod kay gihan-ay na niyang tanan. Ang tanan nga naabot nga atong makita nga sulagma, ang tanan nga naabot nga makaingon tag coincidence, ang tanan nga miabot sa atong kinabuhi nga moingon tag swerte o malas kana nahitala na siya sa Dios. Ang nagpaluyo ug naghimo niya na ang Ginoo.
Dugang pa sa atong nahisgutan miagi mao nga ang pulong nga gitambag sa mga higala ug asawa ni Haman ngadto kaniya. So sa dihang nahimutang na si Haman ug atong balikon ang kani iyang mga magtatambag tungod sa kalagot niya ni Mardukio. Kani iyang asawa ug iyang magtatambag, ang gitambag ni diditso na sila ingon nga patya na si ipapatay na si Mardukio pinaagi sa pagbitay. Mao din nga at sa atong ingon nga ang gitambag sa mga higala o sa asawa ni Haman ngadto kaniya. So ato makita ni sa Esther kapitulo 6:13. Atong makita nga ang tanan gayud gipahiluna sa Dios. Ningon dinhi, unya ang iyang mga maalamong tawo o si Siris nga iyang asawa mingon kaniya. Kung si Mardukio nga imong gisugdan sa pagyukbo, sakop sa katawhan sa mga Hudiyo, dili kamudaog bato kaniya, kundili mahulog gayud ikaw sa atubangan niya. So nagdahom siya sa panahon sa kabalaka, kaguol, problema niadto siya sa mga maalamon ng mga higala og siyang asawa nga unta mga isyag tambag o unsa magpagdasig sa Hinuon giingna Hinuon siya nga dili kagayud mo daok bato kaniya kun si Mardukio sa Hudiyo, kun dili mahulog kagayud ikaw sa tubangan niya. So nagpalaban unta siya apan sukwahi usab ang iyang nadawat gikan sa iyang asawa ug mga higala. Ug una pa kini motuhop sa iyang unahuna gipatawag na siya ngadto sa ikaduhang kumbira tang giandam ni Esther. Kay kani siya ikaduha na ning kumbira nga gi-imbitar si Mardukio. Kumbira mga isuon nga ang hari lang si Esther ug si Mardukio. So atong tanawon sa Esther kapitulo 6:14. Samtang nakigsulti pa sila kaniya, miabot ang mga yunuko sa hari ug midali pagdala kang Haman ngadto sa kumbira nga gitagana ni Esther. Ug sunod nini mao ang kapitulo 7. Mao ang bahin sa sugilanon nga ato kining paghisgutan karon, no. Nya ato ning bahin-bahinon ang pagtulun-an nga ato makita dinhi ning maong sugilanon sa kapitulo 7 sa Esther, no. Ang problema ni Esther. Ang ikaduha, ang pagbutyag kang Haman. Ug ang ikatulo, ang pagkamatay ni Haman. So dili nato ni madungan mga igsuon, pero ato ning himay-himayon, ato ning tagsa-tagsaon. So una natong hisgutan ang problema ni Esther. So ato makita sa Esther City, kapitulo 7, versikulo 1. Ningon din busa ang hari ug si Haman miadto sa kumbira ni Reyna Esther. So nagkuyog. Hinumdumi nga sa adlaw si Haman nakasinati ug dakong kaulaw. Ug nakasubay ta mga igsuon katunda kong kaulaw nga nagtuo siya pasidunggan apan si Mardukio mo'y napasidunggan ug siya pa ang nagsinggit dito sa kadalanan nga mao kini ang buhaton sa tao nga pasidunggan sa hari. Ug wala gihupay sa iyang mga higala ug asawa. Naulawan na siya, niya nagpalaban siya dito pero wa gyud siya hupaya, giingnan pa siya nga mamatay jud ka. Siya gayud ingon ta nga naluya sa mga bati mga panghitabo. Ug sa susamang adlaw nga siya puno pa sa kaulaw, si Haman miadto sa kumbira. Tingali lutaw pa kay gunahuna si Haman, daghan kayo nangabot niya nga makaingon nato nga katawhanon pa di malas gid nako rong adlaw ako man tanang malas murag mauna iyang giunahuna nang higayuna mo na iyang himtang apan labi na gyud nga ang gitambag sa iyang asawa mong higala. Tingali siya naglaom nga mahupay pinaagi nining pag-adto niya sa kumbira. So murag last hope na niya basin makasinati ko og kalipay, no. So mao na magbantay ta sa atong pagbasa sa mga musunod nga bersikulo sa atong sugilanon. Atong susiyon si Esther sa iyang labing pagpangandam. So nangandam ni si Esther tungod kay doon na siya ihangyo sa hari. Ug maampingon sa paghimo sa mataglakang sa iyang buhaton. Kanang atong gitawag na sa mga nangaging sermon nga mission impossible. Makita niyo ang sugilanon, imposible yung kayo ni. Kay ang kaning iyang giatubang dili ni ordinaryong hari kundi usa ka mapintas nga hari. Nga dili mo sugot og dunay ihangyo ang iyang mga katawhan.
Dili siya musugot kung doon na kay isulti sa hari. Maghuwat ka o unsay isulti sa hari, maghuwat kag unsay gustong ipabuhat sa hari. Dili ni siya musugot og naihangyo. Atong makita na diri sa sugilanon, may nga grabe ni siya ka maldito gyud no. So atong makita diri nga ingon ta sa iyang pagbuhat sa iyang mga estratehiya si Esther. Siya gayud kinahanglan ng magamit sa tanan nga naa kaniya ug iyang mahimo. Iya tun-an gini, estudyuhan niyag maayo. Iya gitan-aw kung unsa iyang magamit sa iyang pagahimuon, no? Ang iyang kaanyag, iyang karisma, kaalam ug ang iyang lalom kay nga kahibalos kini iya sari. Tungod kay nasinati na siya kung unsang klase ang iyang hari, tungod siya naman ang rayna, aning higayon na. Ug sama usab sa unang kumbira diin ikaduhang higayon ang hari ng utana ni Esther. Unsa gayud ang iyang hangyo? Dinhi sa ikaduhang kumbira, sa ikatulong higayon, nangutana pag-usab ang hari. Ato makita sa Esther, Kapitulo 7, versikulo 2. Tungod kay ang unang pag-imbitar niya sa hari, kaduha usab siya pangutana sa hari. Kini, mauna ni ikatulo pagpangutana sa hari, sa ikaduhang higayon, ngayang gimbitar. Ningon din sa ikaduhang adlaw samtang nag-inom sila og bino, ang hari mingon pag-usab kang Esther. Unsay imong hangyo, Rayna Esther? Ihatag kini kanimo ug unsa man ang imong pangayoon, bisan ang katunga sa akong gingharian kini matuman. So sa miagi nga kay gayunan nga andam na ang hari mohatag sa iyang hangyo, pan si Esther mihimo og paglangay kay sa unang pag-imbitar niya gipangutana na siya sa hari pero wala niya sultihi. Ug unsa may rason wala may isguti dinhi sa basahon kun unsay iyag yung katuyuan. Apan kun kini man pagduha-duha o estratehiya ni Esther, ang maong paglangay gigamit gayud kini sa Dios sa pagtuman sa iyang plano alang sa kalaglagan ni Haman. So ug nakasubay mo sa sugilanon, nahibalo mo kung unsa ni siya nga klase usab nga tao si Haman. So mao kini ang tubag ni Esther atong makita diha sa Esther Kapitulo 7 versikulo 3. Unya si Esther mitubag, kung ako nakakaplag og kay muot diha kanimo sa imong panan-aw o hari, ug kung kini nakapahimuot sa hari, ihatag kanako ang akong kinabuhi sa akong paghangyo ug ang akong katawhan sa akong pagpangayo. So nakita ninyo sa maong bersikulo, nihangyo si Esther, pero unsay giunsa niya pagpaagi paghangyo? Ang iyang paghangyo agig tubag sa pangutana sa hari. So wala na mahasupak sa kabubuton sa hari tungod kay kining hari og na kay hangyo di na siya musugot, no? Ang iyang paghangyo gisubay niya kun giun sa pagpangutana kay ang pag-ingon sa hari ningon din nga ningon siya, o hari kun kini nakapahimuot sa hari ihatag kanako ang akong kinabuhi sa akong paghangyo ug ang akong katawhan sa akong pagpangayo. So atong balikan ang bersikulo 7:2, nagaingon ang hari. Unsay imong hangyo, Rayna Esther? Ihatag kini kanimo. Ningon siya, unsay imong hangyo? Okay. So unsa man ang imong pangayoon bisan katunga sa kong gingharian kini matuman. So ang unang gingon sa hari, unsay imong hangyo? Ang ikaduha, unsay imong pangayoon? So giunsa pagtubag ni Esther, ningon siya, ihatag kanako ang akong kinabuhi sa akong paghangyo. Ningon mga hari, unsay imong hangyo? So gitubag usab niya sa paghangyo. So wala siya makasupak. Ningon ang hari ikaduha, bisan ug unsa man ang imong pangayoon, ningon sa si Esther, ug akong katawhan sa akong pagpangayo. So initukma gyud ang iyahang tubag ni Esther ningon ang bersikulo sa pagpangutana sa hari ug sa iyang pagtubag. Atong makita nga sama sa miagi si Esther nagpakita og pagpaubos. Bisan rayna siya, iyang gipaubos ang iyang kaugalingon ug iyang pasidunggan gihatag ang dungog sa hari nga iyang aron makita sa hari nga siya labaw gayud kang Esther. Ningon dinhi, kun ako nakakaplag og kahimot diha kanimo sa imong panan-aw o hari, ug kun kini nakapahimuot sa hari. So grabe ang iyang pagpaubos, iyang gi-lift up ang hari agi og pagtahod. So makita nato nga doon naging strategy si Esther nga ang hari gud mo tan-aw nga wala siya magpalabaw sa iyahang
garbo o sa iyang kabubuton. Unta si Esther moingon na sa yano lamang nga kay siya gud ang reyna, moingon na to siya, "O hari, papatay na si Haman kay ako nang kaaway." Pero wala niya buhata. Kay balugid siya. Kay iyang misyon mo na ato gitawag og mission impossible, no? Susama sa yano lamang nga giingon sa asawa og mga higala ni Haman nga ipapatay o gibitay ang imong kaaway nga si Mardukyo. Mo ni giingon yano ra kay iyang mga higala og iyang asawa sa pag-ingon nga ipapatay na si Mardukyo. Pero wala buhata ni Esther, wala siya mingon sa hari, ipapatay na sa Haman kay maldito na ako ng kaaway. Wala siya buhata na. Pandili ni mao gihimo ni Esther siya maampingon gyud. Nagamping gyud siya. Tungod usab aron dili siya makahimo sa pagpasangil batok sa hari. Kay og nakita nato sa sugilanon nga siya na kita nasayod nga dakong garbo ug unsa ka maldito nga hari si Haring Aswero. So dako kay garbo ning hari. Bisan pa man ang hari gayud ang sad-an. Di ba og sa atong sugilanon nga atong gihisgutan sa mga nangagi nga bersikulo kapitulo sa Esther nga ang signet ring siya ang ni-approve ni atong balaod nga ipapatay ang mga Hudiyo, ipa-annihilate, no? Og atong tan-awon sad-an usab siya kay siya ang mihatag sa pagtugot, pero ang gihimo ni Esther nga wala gyud niya gi pasabot nga apil ang hari, nga usa ang hari sa mabasol o usa ang hari sa sad-an. Matod pa sa Griego, ang historiador nga si Herodotus sa iyang natala sa kasaysayan may tungod ni Haring Aswero o Xerxes, nagpakita kung unsa kamaldito nga hari si Xerxes. Mao ni akong giingon nga ato makita dinhi sa maong sugilanon kung unsa gid kamaldito si Haring Aswero o Xerxes. No? Ningon usa ka sugilanon diin ang usa ka maunungon nga lumulupyo sa iyang gingarian, mihangyo. Mao to akong giingon, mihangyo sa hari. Ha? Timan-in ninyo, mihangyo. Nga unta ang kamagulangan sa iyang 5 ka anak nga lalaki, buhian sa katungdanan sa gubat. So kung pagbasa ni buhian sa katungdanan sa gubat, adili na yung piniriso. Sa ato pa ang iyang gihangyo, nga paundangon niya sa serbisyo ang iyang kamaguwang anak, niya kay haron mo serbisyo niya. Mao man ni usam ni kaamahan ni hangyo sa hari. Nga kun mahimo nyor hari, paundanga og serbisyo ning kamagulangan ako anak 5 man ni silang naa sa serbisyo. Ato makita din 5 ka sundalo ni ang kamagulangan gihangyo samahan nga paundangon tungod kay tigulang na siya. Gusto siya na imotiman niya, motagad niya. Sumao ni ang istorya ni Herodotus, no? Nihangyo sa hari nga unta ang kamagulangan siyang 5 ka anak nga lalaki buhian sa katungdanan sa gubat. So sundalo. Aron siya maatiman sa iyang anak. So mo yang katarungan sa hari, nihangyo siya. Unya ang sa prior ani gibasa nato ningon dinhi nga maunungon nga lumulupyo sa hari. Ang 5 ka anak sundalo sa hari. Nihangyo siya sa kamagulang anak nga paudangon sa serbisyo, kay aron mo serbisyo at timanon siya kay tigulang na siya. Ningon dinhi aron maatiman sa iyang anak ug sa iyang pagkatigulang. Nay punto. Apan ang tubag sa hari matud pa sa natala ni Herodotus, hinubad nato sa Cebuano. Ato makita kung unsa gayud kapintas kining maong hari. Ikaw ug ang 4 sa imong mga anak nga lalaki naluwas pinaagi sa imong pagkamaabi-abihon. Nganong 4 naman lang ka anak? Ikaw ug ang 4 sa imong mga anak nga lalaki naluwas pinaagi sa imong pagkamaabi-abihon. Sumaayo ginig batasan ning iyahang tawhana kay gingon gud diri gud nga maunungon nga lumulupyo. So ato makita apan ningon ang hari, pagasilutan ka sa kinabuhi nga gusto nimo nga tipigan. So sa may pasabot sa paghangyo niya sa hari nga ang akong kamagulangang anak buhii diha sa iyang serbisyo pangalagad nimo isip sundalo kay aron makaatiman ako. Mao ni ang gitubag sa hari. Pagasilutan ka sa kinabuhi nga gusto nimo nga tipigan. Nakuha ninyo unsay gusto sa hari. Dili siya gusto nga kuhaon ang iyang anak nga sundalo. Nya labaw pagid ato makita nga di gyud mosugot ang hari nga naay hangyo.
ang mga lumulupyo. So padayon ta. Giingon dinhi, ug sa maong tubag ang hari walay langay nga nagsugo sa pagpangita sa kamagulangang anak. Giingon dinhi, ug tungaon ang iyang lawas sa duha ka bahin. Tungaon, grabe. Ang usa ka bahin sa lawas ibutang sa tuong bahin sa dalan, ug ang pikas bahin lawas ibutang sa walang bahin sa dalan, diin sa maong dalan moagi sa tunga ang mga sundalo. Unsa may gitubag sa hari sangyo sa lumulupyo. Mao day na imong gusto. Imong kuhaon ang imong anak nga nagserbisyo diri nako kay ikaw ang serbisyuhan. So iyang gibuhat tunga ta si imong anak. Gitunga ang kamagulangan niyang anak, imo ng pikas, ako rin pikas. Makita ano to, kung unsa ka, usa ka ni ka istorya ni Herodotus, atong makita, unsa kayo maldito ang maong hari ka ni si Asiris. Mao kini ang klase sa tao nga giatubang karon ni Esther. Muna mabinantayon kay si Esther nga siyang paghangyo, iyang gisubay sa pangutana sa hari. Wa siya maghimo og iya. Sa sugilanon sa atong gisgutan diin siya adunay usab dako nga hangyo nga paghimuon. Dako kay ni hangyo. Kinahanglan gayon nga sa matagpulong nga mugula sa baba ni Esther siya gyud maampingon. Wa ato kanang makita sa iyang pagtubag. Sa gingon sa hari sa bersikulo 2 atong makita nga duha kini ka pangutana. Mao to kung gingon. Unsa imong hangyo? Rayna Esther. Unsa man imong pangayoon? So duha ka pangutana sa hari. Ug kini gigamit gayud ni Esther sa pagtubag sa duha ka pangutana ug siya nakahimo og duha usab ka hangyo, di ba? Nakahimo siya nini mao estratehiya nini mga pamaagi. Ug ato bubalik ta sa sugilanon dili ba sa wala pa ni siya mohangyo sa hari. Ningon siya ni Mardoqueo nga pagpuasa tanang mga Hudiyo adto magpuasa kay nako ihangyo sa hari. Ning siya ug kami sa mga babae magpuasa mi tulo ka adlaw, gabi ug adlaw, nagpuasa sila. So ang mga Hudiyo mga igsuon sa atong nahibaluan, kani mga Hudiyo mo ni ato gisunod karon sa ato ang prayer and fasting sa pagpuasa ano na inubanan gina sa pagampo. Bisag wala may sulat dinhi sa writer para atong makita nga mao ni naandan sa mga Hudiyo, magpuasa gani nagampo na sila kay tungod do na sila pangayoon sa Ginoo. So una ningon siya nga unsa imong hangyo, unya unsa man imong pangayoon ug kini gigamit gyud ni Esther sa paghimo og duha ka hangyo. So una ang iyang hangyo ningon siya, ihatag kanako ang akong kinabuhi sa akong paghangyo. Kay ningon mang hari unsa imong hangyo? Ug ang akong katawhan sa akong pagpangayo. Kay ningon mang hari unsa imong pangayoon? Mo akong gingon ganiha. Ug si Esther mipadayon sa pagsulti ato kining makita sa kapitulo 7 bersikulo 4, no? Atong tan-awon sa screen. Ingon dinhi, kay kami gibaligya, kapitulo 7, bersikulo 4, ningon kami, gibaligya og ako ang akong katawhan aron laglagon, aron patyon, aron puuhon. Kung kami gibaligya pa lamang ingon nga mga ulipon, mga lalaki o mga babae, magpakahilom unta ako kay ang among kasakit dili ikatandi sa kadaot sa hari. Grabe. Ingon pagi siya. Among kasakit gamay ra kay na kontra sa kadaot sa hari. Mao to nahitabo atong sundalo. Nakita ninyo ang pamaagi siyang pagsulti ug ang iyang pulong nga gigamit. Siya nagpakita kung kinsa ang biktima dinhi, kinsa ang nagantos. Wala siya dayon maghisgot kung kinsa ang sadaan. Ay yarang gitan-aw kinsa may biktima. Kinsa may nasakit, kinsa may naagrabyado, kinsa may naapiki, kinsa may nagantos. Wala gyud siya maghisgot nga ikaw sadaan kisay sadaan, wala siya pinbuhitan na. Siguro og sa ato ning higayon, nakakita kita tudloon ginato ang sadaan, ikay sadaan. Kay nakasala nini tanan, di ba? Pero wala buhatang Esther. Ingon din nga wala siya dayon maghisgot kung kinsa ang sadaan, ingon ta aron sa paglihay nga mapasangil ngadto sa hari. Kag moingon siya sadaan, kisa may nagtugot, di ba ang hari? So wala gyud siya mo-mention, ang iya lang gi-mention nga kinsa ang apiki, kinsa ang nagantos sa maong panghitabo.
Mao ni kulbahinam kay nga higayon, no? Panwala din ni may guti sa basahon nga unsa ang gibati o physical nga reaksyon ni Esther, wala man isuwat. Pan sa atong nakita siya maampingon gud. Ug kini nga takna dili gayo, takna siya gayud nangandam pag maayo. Nangandam siya kay nakita ginya. Labi na gyud bahin atong istorya ni Herodotus nga naghangyo lang ang maunungon nga lumulupyo nga ang iyang anak serbisyohon ni ha, agatunga sila sa hari. Aw mo na. Atong tanahon ang duha ka realidad sa higayon, nining higayuna. Una, ang realidad sa kakuyaw sa misyon ni Esther. Mao ni ang iyang giatubang karon. Kuyaw kay ni iyang misyon ning gihimo. Ug atong nakita sa kakuyaw sa sitwasyon, si Esther siya nagpakamaalamon og lumo. Unsa may giingon ni Ginoong Hesukristo? Diha sa Mateo 10, kapitulo 10, bersikulo 16, di ba nagingon siya? Atong tanahon. Tanawa ako, nagpadala kaninyo ingon nga daw mga karnero taliwala sa mga lubo. Busa, pag maalamon kamo sama sa mga bitin, ug lumo sama sa mga salampati. Sa English ng lumo, innocent. Innocent ba? Innocent as dove, wise as serpent. Mao man sa English nga hubad. Mao usab ang atong nakita dinhi ni Esther. Ingon ta siya gi padala daw karnero taliwala sa mga lubo. Kinsa man ang mga lubo nga iya gipadala? Di ba? Ano asas taliwala si Haman ug ang hari. Nagrisgo siya siyang kinabuhi apan siya nagmaalamon og lumo. Mao ni atong makita dinhi sa mga bersikulo sa Mateo 10:16. Be wise as serpent and innocent as dove. Siya may buhat og ang ikaduha nga atong makita nga realidad niini. Siya may buhat og pagpangandam. Dili lang kay kuyaw ang nakita niya nga kuyaw ang mission, mao ang iyang gimo, nangandam gyud siya. Bisan naman kita kung doon na tayo lakaw, doon na tayo ituon, doon na tayo buhaton, nga medyo kuyaw, mangandam kita unsa itong mahimo para magmalampuson ta. Daw siya bintaha unta kaayo tungod kay siya man ang rayna, kani iyang gimo. Pabor man ta niya kay rayna guni siya. Pero mao lagi, rayna man siya pero ang iyang hari di man siya masabot ang batasan, hasta ang rayna di kahangyo. Kaya ang hangyo ni Esther basi gyud sa mga pangutana sa hari. Siya usa ka rayna ug kay mutan siya sa hari. Nakakaplag og kay muot sa hari, labaw sa tanan nga mga babae, daghan kayo atong kabasihan. Tungod sa iyang kanyag unta sa sinugdanan pa lang siya mingon, ayaw kaguol Mardoqueo, iya nagito pasaligan si Mardoqueo, iyang igaagaw. Ako'y bahala niya na. Dunggon ko na, daugon ko na sa akong karisma ug kaanyag. Pero wa na buhata. Aron kita maluwas. Pero wala gayud siya muhimo nini dako nga pagpangagpas. Kay daghan kay nasipyat aning sigig pangagpas. Agi atong mga pagtulunan mao ni ang sipyat ni Haman kining pagpangagpas. Tuo siya pasidunggan, apan dili siya ang napasidunggan. Wala siya nagpakadanghag. Apan sa atong makita siya nangandam og mihimo nga maampingon nga plano sa iyang mga lakang. Diin man ni nakuha ni Esther ng mga kaalam. Dili ba sa akong giingon, so wala pa niya buhatan, nagbuasa sila tulok adlaw. So nagampo sila. Nangayo sila og lamdag sa Dios. Bisan pa mga igsoon ko kamo nakabasa na gyud mo tibuok libro o basahon sa Esther, wala gyud gimension nga Dios diha. Wala gimension nga pagampo ni propeta ni bahin sa mga pagtulunan sa Dios, wala. Pero ato makita nga ang Dios nagpaluyo sa tanang mga panghitabo diha nining maong sugilanon. Ingon siya dinhi, nag-andam siya siyang kaugalingon sa primero niyang pag-atubang sa hari, bisan wala siya gipatawag. Mao to ang una niyang pagduol. Sa pag-andam sa duha ka kumbira, sa pag-andam sa mga pulong ngayong ilitok atubangan sa hari, siya nasayod sa hinungdan sa iyang misyon. Mao kini iyang gihimo, nga siya nahimong malumo o siya maalamon sa pagduol sa hari o sa paghimo siyang plano. Daghan siyang gihimo. Babay si Esther, walay ginikanan, sinagop ni Mardoqueo, gihimong slaves, gihimo gidala sa harim, ug nahimong rayna. So ug atong tan-awon ang iyang mga experience diha na sa palasyo. So sa Esther City 5 atong tan-awon sa kapitulo 7 bersikulo 5 nag-ingon. Unya si Hari Asuero mingon kang rayna Esther. Kinsa ba siya? Ug hain ba siya nga naghuna-huna sa pagbuhat niini? Nakalimot siguro ang hari. Pero di na ito mabasol nga mao ni gikuan sa author. Kay tungod sa paghimo nini
nga pag-ingon ni Haman nga aduna ko'y ipapatay nga mga tao nga nisupak sa imong balaod. Niingon lang hari, sige, kuha na akong sing-singo, baka na'y bahala diha. So wala siya siyang una-una. O siguro, nakamatngon gid siguro siya nga nasi siyang una-una, apan tungod sa kapildihan, yung nakaparutan niya na dawat, bahala na si Haman din unsay iyang buhaton. Wa na gani siya mutanag kinsay ipapatay ni Haman. Ingon ta mao na gyud ni ang higayon nga labing gikahinaman sa atong pagbasa ni mong basahon. Labing kulbahinam sa tanang kulbahinam sa sugilanon tungod kay si Esther muhisgot na gayod sa pagpasangil sa usa ka tawo nga gitagaan o gihatagan og dakong katungdanan sa hari. Kinsa man ni si Haman? Ikaduha nga gamhanan sa Persya tungod kay ang hari si Haman mo may pinakagamhanan din sa Persya. Ikaduha ni si Haman. Sumao ni ang panahon nga si Esther mupasangil sa usa ka tawo nga gihatagan og dakong katungdanan sa hari. Ang tao nga ikaduha ubos sa hari. Ug si Esther sa maong takna siya gayod wala masayod kung unsa gyud mahitabo o unsay sa putanan aning iyang pagabuhaton. Kung masusama ba siya sa tao nga asoy ni Herodotos katong sundalo nga nihangyo ang amahan panang nahitabo gipikas ang iyang anak nagbahin sila og ang hari. Mo ni gikablak-an ni Esther. Wa gyud siya masayod. Apan atong makita mga igsuon unsa may kisa may gisaligan ni Esther dinhi. Di na ito iminsyo, wa man ibutan sa Biblia sa atong mga sugilanon. So diin ang tubag sa hari sangyo mao ang kalagot o pagmando o kamatayon sa anak sa tao nga mihangyo. Kaya naglagot siya atong hangyo atong tao. Matod pa sa huban ini sa Hebrewanon sa bersikulo 5, ang panghitabo o ang pagsulti sa hari niini susama sa nakuratan o nakalitan nga dunay kalibog nagkurog sa paglitok. Ano bang kuyawan ng hari? Kisa man ni. O ang nakasukwahin ini mao nga ang hari sa pinakadakong imperyo wala gayud makaamgo nga ang tao nga ikaduha ubos kaniya ug ang iyang kauban sa pag-inom mao ang tao nga gipasabot ni Esther wala gini musod sa una-una sa hari nga ang gipasabot ni Esther mao day si Haman. Ug wala usab mingon si Esther unsay wa ka kahibalo nga ikaw man mismo ang mitugot og misilyo sa maong balaod nga ipapatay ang mga Hudiyo. So nasipyat pa si Esther ana, wala. Human ang istorya. So wala gayud kini buhatan ni Esther apan nasayod kita nga nalimbungan usab ang hari ni Haman. Ngano nakaingon man dinhi nga nalimbungan. Tungod kay wala musulti si Haman kun kinsa kining mga tawo nga iyang ipa-annihilate, iya ipapatay, ipapuo. Wala gyud siya musulti ingon sa mga tawo nga nisupak sa imong balaod. Atong makita diha sa Esther City, Kapitulo 7, no? Mao ni iyang tubag. Bersikulo 6, mingon si Esther, usa ka kabatok o kaaway, kining dautan nga Haman. Mao na ni, iyang gi-reveal na niya. No? Pagbutyag, mao na yung ikaduha na itong pagtulunan nga itong makita ang pagbutyag kang Haman. Mao na yung siya, unya si Haman hadlok sa tubangan sa hari ug sa rayna. So kini ang higayon sa pag-ingon ni Esther, atong masulti nga puno kini sa emosyon. Grabe na kayo ang kaisog, ang iyang kaisog, ugwa gi siya pagduha-duha sa pagbutyag nga ang naghimo nini mao si Haman ang ikaduha second command, ikaduha sa hari. No? Ngali nag-ingon si Esther nga kana siya mao na siya gitulo-tudlo siya tugon na siya emosyon gi. Iyang gihatagan og emosyon ang iyang pagpasangil ni Haman sa pag-reveal niya ni Haman, no? Pagbutyag nga si Haman mao iyang gipasabot nining dapita, no? So atong makita din ingon ta murag ug sa salida pa na kanabang kaingon ka puro thrilling ba? Thrilling. Pero nagsige kog subay ana no hubad unsa nang thrilling sa Cebuano. Nya nakahinumdum day ko sa una, napatas kanto. Pangutana ko unsa may in English, unsa may binisaya ng thrilling. Di ba kanang magtan-aw tag salida mo ingon man tag ing. Mao na siya ang thrilling. Mao na Cebuano sa thrilling ing. Sige, joke lang. Anyway, so nagsunod-sunod ang pagkalaglag ni Haman, no? Nini. Ingon ta nahugno ang tibuok kalibutan ngadto ni Haman sa pagkadungog nini. Una primero sa adlaw siya nakasinati og dakong kaulaw katong pagsuroy niya ni Mardukyo, pagpasidungog ni Mardukyo. Ug human ini wala siya gihupay sa iyang asawa ug siyang higala.
Hinuon gitambagan siya nga delikado imong gibuhat. Tungod kay si Mordecai kaliwat og Hudiyo. Dugang pa niini ang maong takna sa pagbutyag kaniya. Hugno gyud ang tanan ni Haman. Ang dako niyang pangandoy siyang kinabuhi nga unta nakabot na niya ang tanan. Anaan na niya ang gahom, bahandi, katigayunan, posisyon paniyang giusikan tungod sa iyang pagkagahaman. Di ba? Ato lang pun agga ang Haman. Gahaman. Di ba? Lisod kay na. Nagsunod-sunod ang pagkalaglag ni Haman, tingali nagluspad siya og ining hagayuna, no? Kita na to sa Esther kapitulo 7, ingon ang hari suko nga mitindog gikan sa kan-anan ug miadto sa tanaman sa balay sa hari, apan si Haman mipabilin aron sa paghangyo sa iyang kinabuhi kang Reyna Esther. Kay nakita niya nga may dautan nga ginuha na ang hari bato kani. O bato kani ang hari. Matod pa sa mga iskolar ang pagtindog pagbiya sa hari mao ang pagpagawa sa iyang kalagot. Pagbarog og kalit sa hari, nihawa siya niadto siya sa tanaman, mao ni nagpasabot nga anaa siya sa kalagot. Matod usab sa uban mga siya naglago tungod kay dili lang batok ni Haman ang pasangil ni Esther kundi batok usab kaniya. So nag-ana siya nakahibalo di siya nga apil di siya ni. Nga siya day nag-approve patay na mo tanang Hudiyo diha iya magsingsing. So mao ni barog siya. Wa na siya kasabot unsa iyang buhaton. So mao ni dinhi ningon dinhi nga matud usab sa uban siya naglago tungod kay dili lang batok ni Haman ang pasangil. Tingali siya nagpakalma sa iyang kasuko. Tingali siya gusto magununa sa hilom sa kalibog sa iyang gununa ngayang gibati. Posible mao ni nahitabo, no? Apan atong masulti usab sa panahon sa kumbira nga anaa sa lawak mao si Esther ang hari ug sila lang tulo si Haman. Ug walay lain, wala sa sulod ang mga gwardiya sa hari kay sila man exclusive man to nilang kumbira, mao ni kumbira tulo ka tawo, no? Ug mao nga ang pagtindog paggawa sa hari nasayo na si Haman sa buhaton sa hari. Barog na ang hari. Atong mabasa sa bersikulo 7. Apan si Haman mipabilin aron sa paghangyo sa iyang kinabuhi kang Reyna Esther. Kay nakita niya nga may dautan nga giunona batok kaniya ang hari. So nakita na gining Haman ang iya nang yung katapusan. Ngato nakita nasubay na to ang sugilanon. Grabe kay ni pagpasigarbo ni Haman. Na siguro sa una nagsige siya pasigarbo nga siya ang pasidunggan sa hari. Apan nang nahitabo si Mordecai ang iyang napasidunggan, iya pang gihatag kuno sa buhaton nga nindot mga butang alang sa tao nga pasidunggan sa hari. Unsay nahitabo? Ang iyang gisulti nga iyang gihuna-una nga alang sa iyang kaugalingon didto ni Mordecai. Nya siya pay naguyod-guyod sa kabayo pasidungog ni Mordecai nga iyang nauna kasiya gid unta ang nagtungtong sa kabayo og si Mordecai musig siyagit. Mao kini ang himuon sa hari sa tao nga iyang pasidunggan. Grabe, sunod-sunod. Muna makita nato og sa atong kalibutanon lang pangununa, sa atong tawhanon nga pagtan-aw o paglantaw, makaingon kita nga di malas gyud si Haman. Wala niya makita. Kung atong tan-awon sa maong sugilanon, walay Dios nga pulong nga milugwa nining maong sugilanon para atong makita nga ang Dios nagpaluyo sa tanang mga panghitabo. Sa mga Hudiyo specific. Kaya ang mga Hudiyo mao ni ang mga promised people sa Ginoo. Ug dugang panini ang laing kay bulungan nga pagkabali sa mga panghitabo, makita nato sa bersikulo 8. Ingon dinhi. Sa Esther kapitulo 7 bersikulo 8 ningon, unya ang hari mibalik gikan sa tanaman sa balay sa hari ngadto sa dapit diin sila nag-inom sa bino. Samtang si Haman nag-akbo sa supa diin dito si Esther. Unya mingon ang hari. Pagkakita sa hari nga si Haman nag-akbo dito sa Reyna. Lain ang nahuna sa hari. Ang sa igingon diri, sumpay. Iya ba dayang panamasamasan ang Reyna sa akong atubangan? Dinhi sa akong kagulingong balay, samtang ang mga pulong migula sa baba sa hari, ilang gitabunan ang naong ni Haman. So sa kasuko sa hari, niguwa siguro siya dito sa tanaman, nagunaw na siya kung sa iyang buhaton ni Haman. Apan sa iyang pagbalik sa sulod, timing jugayong ka nag-akbo si Haman. Siguro so, naghangyo siya ni Esther nga maluoy siya. Kaluyin tao ko, ipapatay ko sa hari, nag-akbo siya, nagpakiluoy siya. Yung lain sabot ni Aswiros.
Yung pagsabot mo man mulistya niya si Haring kuan o Reyna Esther. Mo tinisod yung nuna kay dinhi panalitan ang usa ka lalaki ug magistorya sila dunay lalaki nya duna ang Reyna inigula sa hari kinahanglan ng lalaki mo gula na. Dili na magpaduol sa Reyna. Kung doon na kay tuyo sa Reyna, kinahanglan doon na kay mga 7 kalakang ang gilayon nimo sa Reyna. Apan sa dihang pagsulod ni Haring Asueros, diha ginag-akbo siya doon ni Esther. Basin to nagdali to na pandol ba pagkapanganam sa kakita mo anang sa salida nga kana inigapandol niya ana din wag abot tayo. Mo ni natabo na pandol siguro mo dito ni siya nag-akbo ni siyang Esther sukuha sa hari oy ningo hari hasta ba din sa akong puluyanan akong gingarian sa akong atubangan imong imuluista ang akong Reyna muluistya no mo ni ang pagsabot sumo to wa na imbes na gunahuna ang hari nga ako ra ba ning right hand ako ning siguro dili na ko ni tagaan og grabe nga kastigo panahimo na hinoon na conclude na hinoon natiwas gyud na abot gud ang sagputanan no. Tingali dili tin-aw dinhi sa hubad sa Cebuano apan sa hubad nini sa English ang pulong gigamit mo ang falling hagbong no. Ingon ta ang nahitabo mo kini mibiya ang hari ano sa paggawas siyang kasuko ug pagtawag sa gwardiya sa hari nagpatawag di siya gwardiya so ang nahabilin mo ang lawak si Haman ug si Esther sa ako nang gikaingon dili na mahimo tungod kay nasayod na si Haman sa pasabot sa pagula sa hari sa lawak. Ug siya nangalyupo mo ni akong gingon naghangyo siya ngadto ni Esther wala kita masayod sa rason nganong nahulog siya. So pagkahulog dito pa ginag-akbo ni Esther. Mao ni ingong hari iya baday panamastamasan. Ingon ta dili tiyaw-tiyaw nga panghitabo ba. Ug tungod ini nasilyuhan na gyud ang saputanan ni Haman ato makita sa katapusan sa bersikulo nag-ingon samtang ang mga pulong migula sa baba sa hari ilang gitabunan ang naong ni Haman wala na desisyon ug mao kini ang pagtulun-an ngatong makutlo maigsoon ang hustisya sa Dios kanunay nga mopatigbabaw dili ta angay mabalaka dili ta angay maguol kung kita daog-daogon man sa atong mga kaigsuonan mao kini atong makita sa sugilano ni Esther nga ang dautan dili gayud makabuntog ngadto sa kabubuton sa Dios. Dili gayud makabatok ang dautan sa kabubuton sa Dios. Ug atong makita sa sugilanon nga ang pagpanglihok sa Dios sa paghimo sa iyang Dios ng hustisya. Ang bisan unsa man nga dautan gunubon gayud sa Dios. Dunay mga daotang plano, unsay mga daotang panghitabo. Kung ikaw anaa kanimo ang Dios, kining dautan nga mga panghitabo nga giandam alang kanimo sa imong kaaway gunubon gid ato sa makita nga ang dautan mahimong personal o pinaagi sa usa ka tawo nining sugilanon ato makita sa sugilanon ni Esther nga si Haman mao ni ang personal nga dautan ug kanatong tanan usab tingali adunay usa ka tawo nga nagdala og kadautan kanato mo ni akong giingon daog-daogon ta no. Ug walay laing tumong sa atong kinabuhi kung dili maghatag og kasamok nakasuway na ba mo ana nga naa gyud tawo nga no gyud nga wa magyud ta ko gihimo nganong kontrahon magyud ko ani niya no na ako no be basig na lagi pangayo wa nyo tagai dito tingali kining tawo kauban o trabaho sa eskwelahan tingali imong silingan tingali ana mismo sa imong panimalay ug tingali kining maong tawo mao ang tawo nga imong gipakaslan. Ay, joke lang. Dili pinangga ko na nato tong mabito natong gipakaslan na kay gihigugma ta na gimahal ta na. Pero mahitabo sa na Di ba? No, manas teleserye. Teleserye lang. Kung ikaw ana sa sitwasyon sa kanunay nga kakuyaw ug kaguol kasamok tungod ining mga tawana, hinumdumi mga igsoon, ang hustisya sa Dios kanunay gyud nga mopatigbabaw. Matod pa ni Pablo sa basahon sa 1 Pedro 2:20 kapitulo 2 bersikulo 20 ngadto sa 23 atong makutlo kini sa ang Biblia ningon dinhi unsa may makuha ninyo kung sa dihang nakasala kamo ug gibunog ug milahutay kamo niini apan kung nagantos kamo tungod sa pagbuhat ug maayo ug kamo milahutay niini dili aw kini dalaygon ngadto sa Dios
Kay alang nini gitawag kamo tungod kay si Kristo nagantos usab alang kaninyo nga nagpabilin kaninyo og usa ka panag-ingnan aron kamo magsunod sa iyang mga tunob. Siya walay sala nga nahimo, walay nakit-ang limbong siyang baba, sa gisultihan siya og pagpasipala, wala siya mubalos og pasipala. Sa nagantos siya, wala siya manghulga. Hinuon gitugyan ang iyang kaugalingon ngadto kaniya nga maghukom uban sa katarungan. Ang Ginoo. Sa bersikulo 20 maingon nato dinhi, magunsa man kun gisilutan ta tungod kay nakasala ta. So silutan jud ta nakasala ta. Angayan. Pero gingon dinhi, ang pagpaday nato apan kun magantos kamo tungod sa pagbuhat og maayo ug kamo milahutay niini, kini dalaygon sa Dios. Mo na gani magsige ninyo pabadlong, sige ninyo paantos niya tupad. Botangi. Dito. Pasagdi. Kay ang Dios nagtan-aw. Ang hustisya sa Dios kanunay nga patigbabaw ayo intawon botangi. Kay ingon nini ang atong kinabuhi ning kalibutan na. Ingon din sa Biblia nga in this world there are many troubles and persecution. Kaya mo kabalaka nabuntog na nas Ginoo. Alang kaninyo. Kini wala magpasabot nga manhid na lang gyud ta, no? Wala sab kita magpasabot nga ibaliwala na lang nato ang atong nga gibati ug pag-antos nga nasinati. Apan kini nagpasabot nga ang Dios nasayod ug dayag kaniya ang imong kahimtang ug siya may pagpakabana kanimo ug kanako. Ug siya nagpanglihok bisan wala ikaw makakita niini. Sa atong mga panghitabo karon mga igsoon, naam gyapon atong kabalaka bisag niingon na nga normal na, new normal. Pero di gina mawagtang sa ato ang hunahuna atong kabalaka. Basin unya og matakdan gyapon ta aning virus, ning pandemic karon. Pinununaan ninyo. Ang uban mahadlok gani musimba mo ani dinhi sa ato ang sanctuary, sa ato ang church. Pero ato masabtan nga ang Dios ani adinhi mga igsoon. Matod pa sa usa ka pastor. Ayaw mo kabalaka mga igsoon kay ang COVID dinhi nabunag na. Mo nagiingon sa ka pastor. Ayaw mo kabalaka mga igsoon kay ang kagaw dinhi sanctified na. Unsa may angay niyong kadlukan. Katawa sa ko pag-ingon atong pastor. Pero naa siya punto. Ngano man? Unsa may atong kadlukan? Kung kabubuton sa Ginoo nga kuhaon na ta karong panahon na, unsa may atong mahimo? Na ba tay mahimo? Na makabargin ba ta sa Ginoo? Moingon na ganing Ginoo nga mabot ang panahon sa takna nga kita kuhaon na moingon na Ginoo, finish or unfinished, pass your paper. Wa kay mahimo ana. O na dali nag-answer inyong mga papel diha. Dama na inyong kaugalingon. No, mo pasabot na anda mo na tong kaugalingon mintras dili pa pass ang atong papel. E panahon mapas na, correct. 100. So ingon ini. Ang ikatulo nga pagtulunan nga atong makita dinhi mao ang pagkamatay ni Haman. Ug padayon ta pagbasa mga igsoon sa sugilanon sa Esther kapitulo 7 bersikulo 9, Biblia nag-ingon. Unya si Harbona nga usa sa mga eunuko nga nag-alagad sa hari mingon dugang paniini ang bitayan nga 50 ka maniko o mitros. Ang gihabugon nga giandam ni Haman alang kang Mardukyo kinsang pulong nagluwas sa hari, nagbarog didto sa balay ni Haman. Kinsa man ni si Harbona? Oh, kinsa ni? Harbona. Mao ni usa sa mga eunuko nga kanunay nga gikuyog sa hari nga niatiman usab ni Esther, no? Wa ko masayop. So ngano nakaingon man dayon si Harbona niini? Tumatik pa kay siya niingon, no? Kini siya nga usa ka eunuko nag-alagad sa hari so pag hukom na sa hari nga gikuha na si Haman, ningon pag siya aduna pag siya gipuno, ningon siya nga adunay bitayan nga gihimo didto nga 50 metros ang gihabugon nga giandam ni Haman alang kang Mardukyo kinsang pulong nagluwas sa hari, nagbarog didto sa balay ni Haman. So diha na nakibalo ang hari nga naapagid ay plano si Haman ngadto ni Mardukyo nga bitayon nga ipapatay. Naghimo siya bitayan alang ni Mardukyo. Nagpasidungog siya gihatagan niya og maayong buhaton nga isulti og buhaton sa katawo nga pasidunggan sa hari, gatuo siya iya apan didto ni Mardukyo. Karon naghimo siya bitayan alang ni Mardukyo karon unsay gihingon dinhi?
Kini si Harbona usa ka pito sa mga eunuko nga naisgutan sa Esther kapitulo 1 bersikulo 10 ug sa dinhi nga bersikulo mitug-an siya sa hari sa gihimo sa bitayan ni Haman alang kang Mardoqueo. So makita nato sa screen ug naa magani ning bitayan atong tan-aw kun sa hitsura anara. Kini mao ni siya mag usa ka taas kaayo nga poste unya ang tao nga ilahang bitayon tusukon nila. Tusukon ang lawas sa tao, murag litson. Mom siguro na. Unya mo na bitayo nila sa taas kayo nya atunon na ang mga igsoon. 75 feet ang gihimo ni Haman nga poste alang ni Mardoqueo nga ibitay. Siguro atong makita sa screen atong una-unaon tingali gusto siya nga matagbangon niya sa matagbuntag iyang makita ang gibitay nga lawas ni Mardoqueo uban sa iyang pagpamahaw. Mao ni ang iyag grabe sa ni ka unsa ba na mutampalasan man ining hari kan grabe pud ni siya man no pinta sa day kayo ug imbis na muhangad ug maglantaw sa kanindot sa sidlak sa adlaw sa kabuntagon ug katahom sa kalangitan siya muhangad pagtutok sa patay nga lawas ni Mardoqueo mo'y makatag niyang kalipay tungod sa kalagot sa kasina sa garbo no. Baliwala na lang niya ang katahom sa kabuntagon ang iyang nakapalipay niya kung makita niya si Mardoqueo magbitay didto sa bitayan. Ingon ta grabe gid kamal dito pagkatao ning Haman ug tingali mao ni hinungdan nganong adunay daghan usab nga wala mahimuot ug adunay kalagot kaniya ug tingali kani si Harbona usa ni. Nabiktima sad siguro ni kapintas ani ni Haman kay nganong niingon man siya. Unya nyo Senyor Hari, naa say gihimo si Haman dito sa ilahang balay, bitayan ni Mardoqueo. Ya, si Mardoqueo, ano, pasidunggan na biya sa hari. Wala gid siya magduha-duha sa pagtug-an ini o paghatag sa mga detalye ni ini ngadto sa hari. O kini labing nakapasuko pag maayo gayud sa hari sa iyang pagkadungog ni ini nga naa bitayan nga gihimo si Haman dito sa ilang likod sa balay kay bitayon ni si Haman. Abe si Mardoqueo, naigiandam si Haman nga bitayan ni para ni Mardoqueo. So atong makita sa Esther kapitulo 7 bersikulo 10 nag-ingon dinhi ug ang hari mingon bitaya siya dinhi. Tiaw mo na. Busa ilang gibitay si Haman sa bitayan nga iyang giandam alang kang Mardoqueo pagkapait sa sugilanon. Unya ang kasuko sa hari na puypoy. So mao kini ang pagkabali sa tanang pagkabali sa sugilanon, no? Siya nag-andam og pasidungog alang sa usa ka tawo kay pasidunggan sa hari nga nagtuo siya nga siya apan si Mardoqueo. Nagandam siya bitayan alang ni Mardoqueo apan gihimo kini sa Dios alang sa kalaglagan ni Haman, si Haman. Siya ang nagbitay sa gihimo niyang bitayan. Mao kini ang atong makita ingon ta nga siya nabuhi pinaagi sa espada, mamatay pinaagi sa espada ug siya ang nagtukod sa bitayan, siya usab ang namatay sa bitayan. Ingon ni ani ug atong makita dili ni ordinaryo mga panghitabo mga igsuon, ang tanan gi-ordain kini sa Ginoo, gi-ordain kini sa Dios, nag-anaa siya sa likod ining tanan mga panghitabo. Ang Dios migamit sa dili matarong nga mga tinguha sa usa ka labing dautan nga tao sa pagtuman sa iyang balaan nga mga katuyuan. Mao ni atong tan-awon. Naagani mo makita mga maldita o mga maldito yung mga silingan, mga kaigsuunan, ayaw itaw ninyong butangi. Kay naay katuyuan ang Ginoo niya na alang sa kaayuhan sa matag usa kanato para siya mahimaya. Mao ni nitabo ni Haman. Daw makapahupay nga natapos na ang pagkigbatok ngadto kang Haman apan dili pa dinhi natapos ang sugilanon. Tungod kay ang mando sa pagpatay sa mga Hudiyo ana apa epektibo pagyapon. Apan magisgot kita niini wala na tay panahon karon so sa sunod Domingo na lang atong ipadayon ang atong kana ba og sa English pa thrilling no so nindot na mga igsoon atong subayon tungod kay bisan pa man gihimo ta kining sugilanon apan atong nagpakita nga luyon ining maong sugilanon gihan-ay sa Dios ang tanan alang sa mga tao nga nisalig kaniya. Mamalandong kita sa nahitabo ni Haman. Hunaw na, nahitabo lang ang tanan sa usa ka adlaw.
Grabe. Ang sakripisyo ni Haman, nagpadato siya, nahimo na siya ikaduha sari, tanan na siya bahandi. Pero ang kalaglagan ni Haman nahitabo lang sa usa ka adlaw. Tungod kay iyang gibatok, gikontrahan ang tao nga gipili sa Dios. Matod pa sa Salmo, atong padayon sa dili pa nato basahon, nagsunod-sunod og kalit kayo ang panghitabo. Nagtuo ba si Haman mahitabo kining tanan nining maong adlaw lang? Wala ni siya magtuo nining mga igsoon. Siya anaa sa taas nga tungdanan adunay dagang bahandi ug siya giimbitar pa og kumbira sa hari ug sa reyna apan sa sunod nga adlaw ang iya na di ay nga kamatayon ang iyang masugatan. Sa usa lang ka gabi labing dako na kausaban nga nahitabo. So atong makita unsa ra gyud kadali sa atong kinabuhi. Hamubo ra kaayo ang atong kinabuhi. Kung kabubuton sa Dios, kabubuton sa Dios ang matuman. Sa Salmo 90 bersikulo 12 ningon, usa kini ka pahinungod ngadto kang Moses ni nga mga salmo ningon siya, busa tudloi kami sa pag-isip sa among mga adlaw aron makabaton kami ug usa ka kasing-kasing nga maalamon. Unsa may gipasabot ining maong bersikulo mga igsoon? Usa kini kapag ampo ngadto sa Dios nga nag-ingon, tudloi kami sa pag-isip or mahibalo kami sa among mga adlaw aron makabaton kami og kasing-kasing nga maalamon. Kung musulti panalitan ang Ginoo nato matag usa nga ikaw ugma na lang, ikaw sunod adlaw sa atong buhaton. Siguro ug naa kay relasyon gud nga tinuod-anay sa Ginoo, damor ka nga moduol sa Ginoo, andamo nimo ang imong kinabuhi. Ug ikaw wala sa kay relasyon sa Ginoo, ug tagaan na lang kag usa ka adlaw sa imong kinabuhi, tanang kaharuhay siguro imong buhaton kay katapusan na nimong adlaw. Duha kabahin sa kinabuhi sa tawo. Tanan gayon ining kalibutan lumalabay lamang. Ato kini makita sa atong palibot sa matag adlaw. Naara gyud makakita kasi imong mga minahal sa kinabuhi, imong mga higala, mga igsuon, uban pa nato mga kaila nga naa karon pagkaugma wa na. Nakakita mo nako karon unya wa nako. Pauli mo ko. Kita pa din mo nako. Sa kinabuhi nga naa karon og takulahaw lang mawala o mutaliwan. Mao ni giingon dinhi. Ang atong mga balatian sa lawas makapahinumdum nato niini nga sila lang mga tiguang ha. O kung kamo labihan na nga may edad, sila di ay magtanaw pagbalik sa mga katuigan milabay sa ilang kinabuhi. Kini makapahi mga matuod unsa gyud kadali ang panahon. Di ba inigtanaw nimo sa amin, di ba ni ako? Ay kung ina nalimbong nimo sa amin, ikaw man na. Di na gyud kamo angkon nga wala daghan na kay kagkon no 1 2 3 4 pila na career no. Sa una hamis kotis porcelana. Pero karon ug tanaw ka sa amin, kutis puro lana. Excuse me. Tukan ay no ko. Ingon niya na itong kinabuhi mga igsoon. Kung ikaw makaingon nga dili ikaw susama ni Haman sa iyang pagkamaldito, ug dako nga garbo apan nasayod kita nga kitang tanan adunay nagkalain-lain nga version sa pagkahaman. Sa atong kaugalingon. Paninumdumi. Ang tanan lumalabay lamang. Busa kinanglan kanunay kitang magpaubos dinha sa Dios, maghinalig dinha sa Dios, maglaom sa unsa man ang paghahimuon sa Dios diri sa atong kinabuhi. Ug dayon tapos atong balikon ang mga pagtulun-an o atulo kahugna sa sugilanon sa kapitulo 7 sa Esther. Ang una atong nakita atong isgutan ang problema ni Esther. Ang ikaduha ang pagbutyag kang Haman, gireveal kun unsa gyud si Haman, mao to ang tuyo sari. Ug ang ikatulo mao ang kamatayon o pagkamatay ni Haman. Panahon ang kita mabinantayon ug magmatngon sa atong kinabuhi ug sa mga panghitabo. Magamay man o madako, kanunay ang Dios nagpanlihok bisan man ug dili nato makita. Mao ginay isilsil sa inyong alimpatakan nga bisan pa man sa matag lihok, matag takna ug gutlo sa atong kinabuhi,
hinumdumi nga ang Dios nakakita nasayod ning tanan tungod kay ang tanan dayag sa mata sa Dios. Tungod kay siya ang nagkontrol sa tanan. Pansusultihan ko kamo sa labing dako nga nahimo sa Dios nga kausaban sa mga panghitabo. Mao kini ang cross dito sa Kalbaryo. Naibalo na ta mga igsuon kung unsay gipasabot nini. Ang cross ni Jesus dito sa Kalbaryo mao dako kayong pagkabali sa mga panghitabo sa tibuok sa kasaysayan sa katawhan. Nga unta kita makasasala, kita unta ang angayan nga ilansang dito sa cross. Apan unsay gihimo ni Jesucristo, iyang giangkon ang atong mga sala. Aron kita mahibalik ngadto sa man kay kita mahimong righteous dito sa mata sa Dios. Ug siya nahimong sala alang kanato. Siya ang nagpakamatay kanato. Ang atong kinabuhi, iyang gibayran siyang kinabuhi, pinaagi siyang kamatayon. Nagtuo ang demonyo, ang kaaway nga sila nagmadaogon. Apan atong nakita nga sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya, mao nga sa pagkabanhaw niya nakita niya nga siya ang kaaway na pildi o kita nagmadaogon. Kaya ang atong kinabuhi, gibayran, pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. Walay dili makasasala nato mga igsoon, kitang tanan. Sultian ko kamo. Dali rin yung makitaan kung kinsay number 1 makasasala din eh. Kinsa may dali ninyong makita? Kinsa may inyong giatubang? Mao na inyong dali makita. Pon grasya sa Ginoo mga igsoon nga niya ta karon. Ug ato pang makita kung unsa ang pag-anto sa Dios alang kanato, alang sa atong kaluwasan. Giunsa kita niya pagbaylo, giunsa niya pagbugti, ang iyang kinabuhi, ang iyang pagkamatarong alang niya atong mga makasasala kasama nato, nako ug kaninyo. Gihimo gini sa Dios tungod sa dakong gugma niya kanato. Tungod kay ang desire sa Ginoo mga igsoon, ang desire ni Ginoong Hesukristo sa atong Dios, ang desire niya nga wala gay bisag usa nato ang malaglag. So wala pa kumuha ni nakadungog ug naay nagwali. Nga ningon siya nga kitang tanan gitawag sa Dios. Kinahanglan magpabilin ta sa atong pagtuo diha sa Dios kay kita gitawag. Igo ra day ang pasabot nga mosanong tas tawag apan wa ta kibaw unsaon nato nga kita tawagon sa Dios. Mao na magamping kita kay matag pulong nga magula sa atong baba di na ginaton ang mabalik. Amot na sulti ko na ba ninyo kining atong pulong magwa sa atong baba murag nag-text sa atong message. Aduna tayo usa kay igsuon nga naa sila chat group or text group nila. Text to all. Iya dang gitiksan. Ang atong igsuon namatay kay tungod na ay cancer. Ato ra ni. So nasind. Gibutang pagyudangan sa mong igsuon nato sa pagtuo. Karon kay pagtan-aw niya, pag-check niya sa iyang text, apil man tong atong igsuon nga naay cancer. Wa man di sa kibaw nga naapil man day angan sa maong tao. Atong igsuon dito, naapil si antiks ningo pag ay mugsaba kay nga atong igsuon ay cancer. Ay bahinoon nga ang naay cancer nakadawat man ginog una sa antiks. Mao to pagin hala. Wala di na iya tambakwi iya sa kabuto nimo na mabalik pa na nimo mao na amping ta sa matagpulong nga mugula sa atong pagakwintahan ta sa Dios ana mga igsuon. Unsa may naa sa atong kasing-kasing, wala masayod ang atong makaigsunan nini apan ang Dios na sayod mismo kung unsay motibo ug intensyon sa atong kinabuhi sa atong kasing-kasing. Mao siyang andam ug tagana alang kanato. Ang ato lamang mosalig kita sa iyang gibuhat. Mao na gingon dinhi apan ang unta nga kita nga makasasala nga angayan ilansang sa krus apan siya ang nagpalansang. Siya ang miangkon sa kamatayon nga unta ato. Mo na maigsoon kung ikaw mitugyan sa imong kinabuhi ngadto kang Hesus isip Dios ug personal nga manuluwas. Ang dakong kausaban sa panghitabo mahitabo ug nahitabo na gayud kanimo. Ang tanan nga unta dili ikaw angayan apan pinaagi ni Hesus ikaw nakadawat ini unsa man ni mga igsoon mao ni ang kaluwasan nga gihatag nato ni Ginoong Hesukristo pinagi siyang kamatayon diha sa krus.
ang kaluwasan o kinabuhi nga walay pagkatapusan. Kaluwasan, pagkamatarong, paghimaya. Unsa man ang iyang nasugdan, siya maghingpit niini sa iyang pagbalik ug ang dakong kausaban sa tanan sa katapusan matud sa pinadayag. Pahira niya ang ilang mga luha, wala na'y kamatayon, kasubo, paghilak o kasakit tungod kay ang daan nga mga butang nanlabay na. Bisan pa man nga naa pa kita karon sa kahimtang nga ang kaaway daw nagmadaugon o kita nagantos apan ayaw kalimti nga ang Dios sovereign sa iyahang gahom. Ayaw kalimti nga ang Dios hostisya o ayaw kalimti nga usa siya ka Dios sa mga kausaban sa panghitabo. Walay kausaban nga nahitabo sa atong kinabuhi kun dili kabubuton sa Ginoo. Ang nahitabo karon kabubuton sa Ginoo. Matag karon og unya natala na diha sa Dios. Busa mga igsoon, akong pagdasig kaninyo magpadayon ta paglakat diha atong kinabuhi nga Kristohanon ubos sa pagpasilong sa landong sa grasya sa atong buhi nga Dios. Amen. Magampo ta mga igsoon. Salamat Ginoo sa imong gihimo nini kaponon. Salamat sa imong pagka-sovereignty, sa imong pagka-soberano nga Dios. Salamat nga ikaw ang Dios sa hustisya ug ikaw ang nagpaluyo. Isip-isip ikaw ang Dios sa mga kausaban sa mga panghitabo. Among gisalig kanimo Ginoo ang among kinabuhi. Kay bisan unsay among pagabuhaton, dili pa kiniigo nga among makabot ang imong tinguha sa among kinabuhi. Tuguti lamang o Dios nga kami maghinalig kanimo tungod kay kun wala ka, wala gayud kami mahimo. Busa salamat sa imong mensahe nga imong gihatag kanamo mahitungod sa kinabuhi ni Esther. Nga imong gipakita kun unsa ang kaparutan ni Haman kun amo kining sundon ang hinungdan ini mo ang garbo sa among gituboy diha kanimo amahan. Ngay mo tan-aw ang among mga tag-usa ka kasing-kasing. Kuhaa kining mga garbo, kuhaa kining mga butang nga nahimong babag nga kami makaduol kanimo, makadaig, makasimba kanimo sa matagtakna sa among kinabuhi. Tagay kami gigayon Ginoo Dios nga ang iyong balaang espiritu magapanglihok sa matag usa namo ka kinabuhi, magahikap sa among kasing-kasing, magalamdag, magabadlong kanamo nga aron kami mahasubay sa dalan nga matarong padulong diha kanimo. Salamat to sa Dios nga ikaw dili gyud mo biya kanamo, dili mo gyud kami bagabiyaan mo matud pa sa imong pulong, ikaw magauban kanamo hangtod sa kahangturan. Busa among isalig kanimo ang among kinabuhi ug salamat Ginoo nini mo ang pagtulun-an nga imong gihatag kanamo ning kapunon. Dalaygon ka sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Dios ug manuluwas. Amen. Amen.